Gisusi sa mga sakop sa Talisay City Fire Station ug Talisay City Disaster ang landfill sa Barangay Tapul sa Talisay City, ilabi na ning grabe ang kainit sa panahon. Fam gawa sa tumang kainit nganong nagpahigayon og surprise inspection ang mga sakop sa BFP. Yes, kini aron kalikayan ang subling nahitabong sunog sa Tapul Landfill. Duha ka tuig na ang nakalabay. Gimo usab ang inspeksyon sa Bureau of Fire Protection sa Talisay City ug CDRMO. Kini aron humansubay usab kini sa nahitabong sunog sa Navotas Landfill. Nila natugapin sa usa ka semana ang pagpawong sa sunog nga nitumaw dinhi sa Tapul Landfill nga nagsugod niadtong Abril 15 sa tuig 2024. Sa investigasyon sa Talisay City Fire nitong tungura, usa sa gitan-aw nga nakatampo sa sunog ang kainit kaayo sa panahon. Hinungdan nga ning lagiting nausab sa kainit sa panahon. Mipahigayon og surprise inspection ang Talisay City Fire Station ug Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office sa Tapul Landfill. Ug usas ilang nakita nga pipila sa mga mamasurahay sa dapit magluto sa ilang pagkaon haduol lang sa landfill. Subay niini nakigalayon sila sa tagduma sa landfill nga tabangan ng BFP ug City Disaster sa pagbantay ug pagbadlong sa mga scavenger nga magluto haduol sa landfill. I-inform ang bawal ang pagkuan, bawal ang paglungag, bawal ang pagsigarilyo. Pero through sa sa privatize na. What happened was ang mga scavengers dito ilahan ang gihimo og kastihan ang ato ang kanang ilang shed dito. So what we did was among gipa-remove nila and then pero they can still scavenge. Ang kuan lang namo is that dili na sila magluto-luto dito. Nagaana na mo dito sila og kanang specific mga dos and don'ts para dili mausab tong sunog sa landfill because tungod sa kainit uga kayro ng atong landfill. Matag karon og unya ang ilang pagpaygayon sa kinalit nga inspeksyon aron kalikayan ang rubbish fire sa Tapul Landfill nga di lang makadaot sa kalikupan kundi mohatod sa kadaot sa panlawas sa mga tao ang ason ini. Awag usab ni Konsehal Danny Caballero, ang chairman sa Committee on Disaster Resiliency, ngadto sa BFP o disaster team nga duawon usab ang mga barangay aron pahinumduman sa mga dili angayang buhaton aron kalikayan usab ang mga grass fire. Dili lang gyud ingon nga taga Bureau of Fire nga to ang taga reminder sa naro. Ang tanan kita mismo mga tao dinhi sa atong syudad no nga kina-vigilant kita sa atong kaugalingon dili ta magpataka og labay ang upo sa sigarilyo kay guwat naon biya tungod sa kainit sa panahon bisan green kay nga sagbot musiga ba na siya. Alas 11 gahapon sa bunta, girespondihan sa taga Talisay City Fire ang grass fire sa Sitio Bravo sa Barangay Kansuhong nga na-fire out human sa kapin 20 minutos nga pakikumbati sa kabumbiruhan. Wala ra hinuoy natala nga nakalas o naangol sa maong sunog. Nasuta nga nagsugba day siya ang iyang gwardiya ug ang mga employee sa kanang glass. Pagsugba nila, wa sila dili siya aware ng mga laya nga mga dahon ba nga nasa kilid. Nya pagkuha nila gibiyaan nila ni dakop, pagdakop di dako. Wa na dinal makontrol kay ang tubig sa nila hinay kaayo. Daob nga dili ta kabantay aning ka hazard sa imong lugar nya daob ka diha. Nya iguman di na nimo makaya. Samtang mga sakit sama sa heat stroke o guban pang sakit dala sa kainit sa panahon ang pahinumdum usab ni sa tilyana sa mga Talisaynon. Heat index karon nga perti yung taasa. Ato lang yung bantayan ato ang mga anak nga padungog panggawas nga at this point of time ngayon aron gikan sa alas 11 hantud sa alas 3 ilikay gyud nato sila sa gawas because init jud kayo. If ever kita mga publiko mo ang gawas mga tub na atuon ang magdala gyud ta o permi og tubig just to hydrate ourselves and then kanang payong or baga kanang matabo na to nga dili kay ta directly maigo sa sunlight kay magka heat stroke niya ta. Ses gipangandaman usab sa Talisay CDRMO ang posibleng kakuwangon na unya sa supply sa tubig sa ilabi na sa mga mountain barangays. Hinungdan nga ilahan ng giandam ang mga water tanker kuno galing adunay mga request na alang sa pagrasyon sa tubig. Ses, daghang salamat, Femery Dumabo.